Hi! Lain na pang trabaho ni Lola ron. Mag-ayo sa, magbungkag sa ning lamisa, di mag-ayo magbungkag. So, banin ko ninyo. Ay, ako. Oh, that's it. Nakalibot pa. Bungkago na ni. Bungkagon aron masulod sa balay. Ay si Lula nga all around sarsa. Lola all around sarsa. Ano baton basta kayahon. Dismantling and assembling kung buhaton ron adlaw. Mag-dismantle ta ni. Dismantling and assembling the table. Okay. Ito saan yung pang maagpan. Gamit ang Allen key. The Allen key. Maday masugo mga higala, mauni nga si Lola ang diskarte. Lamisa gikan sa dumpster mga higala. Lamisa gikan sa dumpster atong bungkagon kaya di masulod sa balay. Okay, sa bolt 1.
Australia mga higala kung ipit na December daghan na kayong mga mag-declutter ng mga tao. Aray. Hanggal na. Hanggal na. Hanggal na. So, di rin punta sa ibabaw. Ngit-ngit man. Bakit? Uban, panglabay nila, piti pang kapuha. Pilipinas pa na bahalag. Karaan na kaya, ganyan, bilisan. Ang lisod, og palit, deres, Australia. Ikan kaya panglabay. Maglakaw-lakaw ko, ang bitan. Ilisanan man namang lamisa, kay maraguyang na, ilisdan na ni. Madigol kaayo. Digol kay putaw yung mga TL niya. Glass. Kinabangan pa mga higala. Hindi nato usikan. Grab the opportunity. Dismantle dere, asimbol sa sulod. Di man makaagos pultahan, gamay ra. Lisod. So, pag ito pong paminibalhin, dito pa sa giabangan, o may kapalit og balay, pila misad pang ligong kaayo, ama or pang ipanghatag. Gibutang sa gawas. Nalipag yung kung nainipunit, pinanugon ko pakaon sa makina na kung lipaya karon kako na pinamunit sud makadalon to ugat karon everyone pintalan taya ng tiil mawag yun diferensya taya ginagmay 2, 4, 6, 7 walo ka po ang dulang na all around salsa kahit saan ibala laban lang this is life. Okay, na. Manak kaibot. Galon yang ulo.
paligid na nako. Para makasulod sa balay. Sila. Init kaayo, init. Yabihan sa nato. Open the door. Bugat mga igala, bugat. Pause. Ano mga parts mga igala, ako nang na-dismantle ang lamisa nga round table. Kaya mong gamitan yung taon dire sa mga walay kay ko kagubao na pa namang lamisa. The parts. Okay. Okay. Duan sana to mga gala. Henduan. Before itaod. Init na sa Australia. Pwede na ang ilang the all around Sarsang at Lola is now assembling the table. Yan yan, dismantling taon assembling na punta. How to assemble? How to assemble? Oh my God! Makatag assemble.
Simple na ito mga higala. Matay task kaya palit ko. Luto. Simple na sa giguba. Dismantling and assembling ang muhat. Ang multi-tasker nga mga lola. Init na akong manteka. Lola na multi-tasker. Oh.
This is it. Using the Allen key. This is how Lola's multitask. Yun sa ni Lola pag-assemble ang lamisa. Gutom na mga higala. Last dosages na. Aray manoy. Pagkakay. Kirang hawak si Guwang. Sulod. Buhan na lang. Agoy. Ladder. Diri na punta sa ibabaw. Another na punta, another layer.
Lala. Hapit na yun yung mahuman. Ay. Tan. Hapit na yang. Katunong ni lingkod. Dito. Pliers. Where are you? Jesus, kanakan rin eh.
ning tawag na to diri sa ibabaw sa boat. Pa. Ayan. Oh, parang kulang. Sana isa. That is it. Ayan. Iyan na. Kulang isa. Sana kaya yun? Asa na kaya yun? Ito ang sa takos gawas. Okay. Kitaan ako isa. Kitaan. Oops. I'm done. Natin doon. I'm already done with my assembling the table. Okay, ito na tutugon. Oops. Oh. Oh, oh. Mana? Na may lamisa. Glass pag yun. Okay. Thanks for watching. Bye.